Pito ka delikado nga mga lugar sa kalibutan. Kung wala ka kabalo ni ining piligro nga mga lugar nga gusto nimong bisitahan ug apil ni sa imong bucket list, naa ka sa usa ka dili maayo o dili sigurado nga lugar. Number 1, Death Road. Isa sa pinakadelikado nga dalan, ang North Yungas Road na ilhan nga Death Road. Ang pag-drive, pasaka o paubos ni ining 43 milya o 69 kilometros nga switchback, grabe kadelikado tungod sa gabo, pagdahili sa yuta, busay ug mga pangpang nga nahulog sa mga 610 metros sa matag likuanan. Sulod sa 1994, hapit 300 ka mga driver ang nangamatay matag tuig. Maong gianggaan ni ug gibutang kini sa lista sa labing peligro nga mga lugar nga bisitahan sa kalibutan. Ang kalsada igo nga nag-abot aron makonek ang rainforest sa Amazon ngadto sa kapital nga syudad nga gilibutan sa mga bukid. Number 2, Oy Miyakon. Isa sa pinaka-extreme ang condition sa klima. Ang Oy Miyakon, isa kagamay nga distrito sa Oy Miyakonski, Russia. Kini nga lugar gi-consider nga isa sa labing delikado nga mga lugar tungod sa grabe nga kahimtang sa klima ani. Tungod sa grabe nga temperatura, imposible nga mapadayon ang kinabuhi ani nga rehiyon. Ang temperatura miabot ngadto sa ubos sa negative 40 degrees Celsius o negative 90 Fahrenheit. Hinungdan nga imposible alang sa mga turista o mga biyahedor nga makabisita sa dapit nga luwas tungod kay dili daghan ang makalahutay ani nga temperatura. Gawas pa ana, dili mo bisita ang mga tao ining dapita kay walay makaon nga makuha o walay matanong. Mao nga ang kakuwang sa pagkaon mo ay laing dakong isyo. Mga 500 lang katao ang nakapuyo niining dapita o nakalahutay sa grabing katugnaw. Number 3, Skeleton Coast, Harsh Climate. Ang Skeleton Coast kay mikaylap sa habagatan sa Angola sa amihanan sa Namibia. Kinigikan sa Koneni River hangtod sa Swakop River. Ang kalabirang nga baybayon naa sa lista sa labing makamatay nga mga lugar sa yuta. Tungod sa grabe nga klima ani, ug walay siguro kun naay mabuhi diri. Ang panahon, init nga hangin, ug kulang sa pagkaon, ug tubig maong maglisod jud ang gabiyahe. Gawa sa mapintas nga klima nga kahimtang, ang lugar na puno og mga bukog sa daghan kaayo nga mga hayop, mga bukog sa mga balyena, elepante, pawikan ug mga puka ug uban pa. Nga murag ngilngig kaayo tan-awon ang hitsura sa lugar. Gawa sa natural nga kahimtang, ang mga tao hadlok pud sa gang violence ug robbery. Mao nga dili angay sa mga turista nga musuroy ani nga lugar. Sa walay duha-duha, kini usa sa labing peligroso nga mga dapit sa yuta. Number 4, Lake Natron. Isa ka lugar nga di gyud ka i-welcome kay delikado. Di gyud natutugutan ang ring of salt marshes sa daplin sa Lake Natron nga mulipat nato. Kini nga linaw mas nailhan nga usa sa labing dili hospitable nga lugar sa yuta. Ang Lake Natron sa North Tanzania, kun atong tan-awon ang lihok ani, murag linaw nga kayo. Ang taas nga level sa Natron or sodium carbonate dehydrate sa lanaw naghimo sa tubig nga makadaot sa panit ug mata sa tawo. Ang lanaw usab na ipula nga color nga bacteria nga miresulta sa talagsaon nga pink pula nga mga color ani. Bisan pag ang kadaghan ng species dili makakupot sa 120 degree na tubig sa linaw. Ang cyanobacteria naghimo sa Natron nga ilang pinuyanan ug ang lanaw na himong marka nga pula ug orange. Katingalahan, ang 2.5 ka milyon nga gagmayng flamengo sa Lake Natron na himong ilaning pinuyanan nga gi-consider nga isa sa ilang bugtong mga lugar para magpadaghan. Isa ni sa labing delikado nga mga dapit sa kalibutan. Number 5, North Sentinel Island. Gibawal ug delikado ug grabe ka misteryoso nga lugar. Ang isla sa North Sentinel nahimutang sa Andaman Islands
ug gi-consider ni nga isa sa labing delikado nga mga lugar sa kalibutan nga bisitahan sa mga turista. Ang lumad ng mga tao ni ining dapita nagpuyo sa ilang traditional nga paagi ug gidili ang tanang posibleng paagi sa pag-connect sa tagagawas nga mga tao. Ang mga tribo nga nagpuyo ani nga isla wala maanad sa mga tao sa gawas ug kun ang mga turista makatunob sa ilang isla, ilang tan-awon sila nga delikado ug ilang giunahuna nga kining mga turista ha pintas. Number 6, Snake Island. Isa sa pinaka-deadliest nga lugar dinhi sa kalibutan. Nay isa ka isla nga mga 25 kamilya gikan sa baybayon sa Brazil diin walay lokal nga mga has sa paglakaw. Naay mga hungihong nga ang katapusang mangingisda nga nasaag duol sa iyang baybayon nakit-an nga naanod sa iyang bangka pila na kaadlaw ang milabay. Ang misteryosong isla na ilhan nga Ella da Quemada Grande ug ang pagtunob didto delikado kaayo nga ang gobyerno sa Brazil naghimo nga illegal alang sa bisan kinsa nga mobisita. Ang kahadlok sa isla tungod kini sa golden lancehead snake, usa ka pit viper species ug isa sa pinakala ug makamatay nga mga bitin sa kalibutan. Maong nahimo ni nga isa sa pinakadelikado nga lugar sa kalibutan. Number 7, Death Valley. Isa sa pinaka-extreme nga lugar diri sa kalibutan. Ang Death Valley, usa ka desierto nga valley sa utlanan sa California ug Nevada nga naay grabing init. Nailhan ni nga isa sa labing init nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Naay pipila ka mga desierto sa Middle East ug Africa nga hapit-hapit ani ang temperatura. Ang pinakainit nga area sa yuta naay pinakainit nga na record sa Hulyo 2018. Ang kasagaran nga temperatura, apil ang tibuok gabii nga kinaubsan, maoy 108.1 degrees Fahrenheit. Kasagaran nga temperatura, apil ang tibuok gabii nga kinaubsan, maoy 108.1 degree Fahrenheit. Sulod sa upat kaadlaw nga sunod-sunod, ang adlaw-adlaw nga kataas sa kainit miigo sa temperatura nga 127 degree Fahrenheit. Kini ang kinatasan nga natala nga temperatura. Maong, kundi ka gustong masunog, ayaw bisita aning lugar.